Inday. Og Inday. Ani. Dari atas mingim na namin. Udah lang kami. Sige, balik pa dali. Balik pa dali. Sige, balik pa. May buntag mga idol. May buntag. Ilabi na sa mga tigpaminaw ng inyong programa. Mga kablod sa kinabuhi. Bumalik na kami. Balik pa. Balik, pre, napay bunal, pre. Ako rin si Brendan. Taga Bansalan, Davao del Sur. Tanaw ka ko sa inyong concert sa una din, idol. Tumingaw kayo. Kabibo ato, ha? Muna number 1 yapon mo. Labi na din sa akong balay, magpaka-paka yun ang MOR. Idol Inday, anak ko din sa Davao nagpuyo. Di rin ako nagtrabaho. Akong Facebook status, single but not available. And it's really complicated. Nagoy-uyab si Jet. Jet ako, Bing. Napo ko'y nadidang si Heidi. Sa tinood lang, 2 katuig na miss akong girlfriend nga si Jet. Nalipay ko pag-ayo. Yay! Sige, sugisog pa! Ay, bilong ata ka ron! Ay, Idol Inday. Nakasala ko kay Jet. Alo, loko, sige! Ay, gano'n mo. Sumbong tayo kan Jet, kasalanan niya, Jet. Tungod lagi kay natintal ko kay Heidi. Pero panandalian naman to Dulanday. Wala man may nagdugay itong Heidi. Moto nakadesisyon ko nga biyaan ako si Heidi. Kung magtinarong na dyan ko sa among relasyon ni Jet nga duha na katuig. Apan magilty mong ko eh. Mura kong tunawon kung magatubang ko sa kong uyab. Nagsugod ang tanan sa niya nakipag-istorya ko kay Heidi. Ug dinhi. Ay naghilak diya. Ano majuka? Gidawat kay takama. Na kayo uyab daan. Unya. Hindi mo pa siya gubiya. Ano man biga, mamugos man sab ka. Sige kapoy na ka. Ay na, matulog ka lang lagi ta. Mamugos gid, kapoy kayo. Alangan mo ka. Kanahan mo kay kundi mo, be. Sorry kay Heights, pero di na nato nang pwede padayon na itong relasyon. Kaya na, guilty na mo kaya Heights. Guilty? Kadagana natin ikibuhat ka rin pagka mo guilty.
Bakit kang tutuwa na ka? Ha? Ikaw, grabe lang kayo sa sakripisyo mo. Diyan na nauna ko. Ay, sabaan. Ngunit iring gibid mo. Sorry lagi, pero di na ko makakalain na Neds. Ano naman, binilakad ka pala ka ako, ha? Undangon na lagi nato ni. Ikaw man sa tanan. Uya, papangayo ka, Claude. Kisugaw na sa urado na yun, nakaran. Ananaw na mo yung Wala ka, basta di na ko. Undangon na. Wala na tumagwapo. Say goodbye to desire when we are together. Rainy days growing in your eyes. Tell me where's the way? Sulti ba ka na ko siya, no? Kulpaan mo ko eh. Paala na, bulag ka na bitaw na ako to, pero mas may mo nang sakuha sa makabalo nga ng didang ko para kaysa mahibalaan niya sa lain, bi. Di ba, mas lain kayo? Ambot lang. Sa tanaw ni mo, bay. Ambot lagi, bay. Sulti na lang, bay. Hadlok man ko, bay. Gibasig suko siya, bay. Natural masuko, ginabay kay nandidang man ka, bay. Di man ko, bay. Guilty na ko, bay, ba? Manang mga ikog sorry. Oh, naraman na bay. Ibuhato na ni mo, bay. Ano lagi, bay? Ngit. Ngit. Ano sa mangka, wala ba kang istorya na magkakugali mo diya? Mangka, paling nga sa mangka. Wala, nag-memorize ko kuan, preamble. Ano sa mangka? We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of all my... Ikaw, sa mangka, mura ba gagawa? Para ka hindi ka mapakali. Di paningot kang dagko kayo. Bugno pa ka kayo. Di paningot kang kakam. Bugbog ba dagko kayo? Oh? Kalibanga ka? Wala, lagi ngit. Sakit kayong tiyan ngit ba? Pasubla ko sa inyo CR ngit, bi. Ikaw ba? Ito. Ikaw maling si patagal kao lagi. Dito kao. Kalibang sa dito kao. Ita, sorry kay ngit. Kadayan nyo kay ngit. Ay, lagi sige na. Kalibang na dito. Ano, wala magsikwak. Kulpaan ang bidyo ko eh. Bistili ko. Kabangladesh yun, Kabangladesh yung tagahatan eh. Sulti pa ko. Ako sabat sa gibati. Grabe sa kanya nito eh. Ano yung ka magsiyari? Tagduwa ka oras sapit? Ngit, sinja na ngit kay... Constipated bang gugungit? Kapratin, nahurot ako daw kasipi nga kuhan ba? Tundan mo na nga. Sakit kaya ko lubi po. Marang kong... Halang kay ngit. Mana? Mana ko ngit. Dali pagod, Ping. Oo pa. Sa mangka nga nang di makamak. Ganun kali ka sa mangka. Sa problema ni mo. Nakay problema, sulti ko. Kuhan ngit ka ng... Stila no, sulti na ako. Dali na. Sige na, sulti na ako. Warag lain yung kayo ka. Warag siga ay siga kanhangan. Mga nga sa yuta, madag ko sa langit. Sama na. Saka, la. Ha? Ngit ka ng naunta kay sulti siya, bro. Anta, di ka makuratan. Ay, naku da eh. Hindi ka makurat pang ko nga. Wala magkaglili ka, uyab. Guilty na magkukay kugit mo na nga. Nag-guilty isang kaso na. Anong guilty? Ano man na siya? Reasonable doubt? Arson? Saan? Ako na ni musulti ni mo, may balan pa naman nila, ngit. Saman ka na? Ngit, Saman? maluhot ko ngit na. Ay, Jahi, ikaw nang urag ka ko. Saman ka? Ngit. Ngit, pasaylo ako ngit ha.
Usa nga nung maglulod ba ka diya? Kung sa ilog, kung sa ko si salalay ni mo diya. Ito pa. Kadidang maguguglain. Ay, kanida. Usa! Ngit, pagtarong ngit. Turi kagit, wala man ako nagituyong Mulo kanida, ang kamor. Ano naman yung kagwapo ba? Hilas kay ka. Ano ko nag-istoryahan? Ano naman diya eh? Gwapo na yung kay ka. Mangulo kanida, kabugiro ko ni mo kon. Ang babae may naguna-una. Ang babae bigyan ako na una. Kasi Ngiga. i-text na mo ko niya ngit. Ano mo, ito na po ko dito ngit. Ngit, yung tuwa lang ngit. Pretendin juga gwapo ngit. Paumuto ko ka ng kwan. Gwapo ka. Ngit na, lagi ko didang ngit. Ay ako, hati-hati kang ngit. Wala lang ikaay ko. Wala kay didang. Kapak. Uy, di ka gwapo. Uy, isip mga bisyon. Uy, namang gwapo ka ka na. Ngit lang yung promise na lagi ko didang ngit. Mangangkol magkagdidang diya. Mangangkol luyan ni mungit. Uy, para ako rin ipatol ni mungit. Iyon naman yung kamutuong ngit. Sa yung muto nga. Kamakot ni mo, di mo ka gwapo. Ngit ba, kanang ngit. Ngit. Isa man. Nalagi ko didang ngit. Wala laki. Stilan. Ay lang ko kalangit. Ay lang ko katik-katik kangit. Sige lang sa mukha ni mo. Kadang rin mo. Abi ako kusay kwa ni mo. Ngora rin ang manghambog ang alagay didang. Ngit ba? Ay lang rin sa umit. Sorry kay ngit, kinagilty ko. Sabi yun ang nag-guilty man ka nga naman. Nalagi ko didang. Bayan, di ba? Ay, naman sa bagay, kita mo tayo Frida, mo imagination. Ay, imagine na lang ang alagay didang eh. Gwapa ko to. Mas gwapa pa ko itong didang siya ngit. Para ko rin patol mo ngit. Kanay mo itsura ngit, huwag kayo mo patulan na. Ako rin mo patulan na ngit, kaya luhin ako ni mo ha. Bayan, di ba naman to?